Sa dagan sa atong kalibutan karon nga mga panghitabo, nakita nato, nadungog nato, mga igsuon, dili na gyud ni siya normal. Dili na normal ug dili tiaw, dili na ni kinumedya. Atong masabtan labi na sa mga Kristohanon gyud no, nakabalo na gyud ani ug dili na gyud blind kay nagatuon man ta sa pulong sa Ginoo. Mga followers man ta ni Jesus. So dili na gyud ta blind. Naa na ta sa end times. Naa na ta sa katapusang mga kapanahunan. Ang nasulti sa Biblia, kung unsay naa sa Biblia, nagkatuman na. Nagkatuman na gyud. Mao na nga kita mga igsuon. Panahon na gyud karon ng mga lagad ta sa Ginoo. Panahon na ron nga moduol ta sa Ginoo. Panahon na ron nga mahigmata ta, no? Mahigmata ta sa mga panghitabo sa atong palibot, sa mga katalagman na niabot sa atong kalibutan. Nagkalain-lain na lang atong nadungog. Kung dili sa ato ang nasod, dito sa ubang nasod mahitabo, no? Nagkalain-lain. So, naa na gyud ta sa katapusang kapanahonan. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon nagkatuman na gyud, nagkatuman na gyud ang pulong sa Ginoo. Mao ni panahon nga mahigmata na siguro ta karon mga igsoon, no? Di na ta magpa-blind-blind. Di na ta magpabungol-bungol, di na ta magpabuta-buta. Mauna ning katapusang kapanahunan nga giingon sa Ginoo nga haduol na ang iyang pagbalik. Na nata sa katapusang kapanahunan, manggula ang mga katingalahang kahibulungang mga butang, mga katalagman, makadungog tag gira, batok nasod, mga kalamidad, mga linog, mga bagyo, o bisan unsa pa nga mga kalamidad nining kalibutan. Ug kana nahitabo na. Ug karon nagsugod na. Mauna ni ang sinugdanan sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang mga panghitabo nga linog ug mga katalagman sa atong kalibutan, ang Ginoo adunay warning, adunay mensahe, no? Adunay say pagpahinumdom sa atoa. Nga unta kita mahigmata, pagpukaw sa atoa nga kita mahigmata na ta sa nahikatulog kaayo nato nga pagbati diha sa Ginoo. Panahon na karon nga ato ang buksan ang atong kasing-kasing. Panahon na karon nga atong abrihan, nga atong mga salabutan, abrihan nato ang atong mga mata nga makita nato ba ang kamatuoran nga aduna gyud di ay tinuod nga Dios. Aduna gyud di ay tinuod nga pulong sa Ginoo. Nga angay natong tuuhan, anang angay natong buhaton, tumanon ang pulong sa Ginoo. Kay dili man itugot sa Ginoo nga ma-blind ta, dili itugot sa Ginoo. Kay giwali na gitudlo na gidayag na kita lang nga mga tao kay dili ta modawat sa Ginoo. Kini karon ang mga panghitabo mga igsoon, pahinumdom naman ni sa Ginoo, pagpukaw naman ni sa atoa nga kita manumbalik ta, mubalik ta niya, mualagad ta niya, no? Pagpukaw sa atoa ba, pag nga kita mahigmata ta sa kamatuoran nga adunay gyud ay Dios nga angay simbahon alagaran. Kay unsay purpose sa life nganong gihimo ta sa Ginoo? Gihimo lang bata sa Ginoo, gihatagan lang bata kinabuhi kay aron lang mag-enjoy. Wala lang na alang tay kinabuhi nga buhaton nato ang gusto natong buhaton, no? Ug kanang gibuhat ng bata sa Ginoo, gihatagan ng batang kinabuhi aron sa usa ka tumong og tuyo nga murarag wala kanang way bili. No, ang purpose sa Ginoo ana alagaron nato siya. That's why na ay tay kinabuhi kay aron siya atong alagaran. Aron muduol ta niya, alagaran nato siya. Mubalik ta sa iya ha. Kay kita makasasala man ta. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Marcos 1:15. Ingon siya, niabot na ang panahon nga maghari na ang Ginoo. Maong hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ang atong mga sala pabiyaan ug tuohi ang pulong sa Ginoo. Mo na instruction sa Ginoo mga igsoon kay aron kita mga luwas. Kay kita makasasala man ta, na may pabiyaan sa Ginoo sa atoa. Unsa may ipabiya sa Ginoo sa atoa? Kining mga sala nga naa diri sa atoa nagpupot, naggunit, nidikit. Kining mga sala no, nga gihatag sa yawa sa atong mga kanununuan, nga ato pong namana sa atong mga kanununuan hangtod nga musantop didto sa yawa. Kay siya man ang author sa sala. Gibutangan naman tag sala, gihimo man ta niyang makasasala kay nalinglan man si Adan ug si Eva. Sumo na atong napanunod. Muna ningon na Ginoo nga moabot na ang panahon, karon na ang panahon nga maghari siya. Hinulsuli biyai na ninyo ang inyong mga sala ug tuohi ninyo ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo, mao ra gini makaluwas nato, mao ra gini paglaom nato mga igsuon kay pulong man na sa Ginoo. Dili naman pwede nga munaog ang Ginoo diri sa kalibutan aron siya makigistorya sa matag usa ka nato. Kundi pulong sa Ginoo mao ang Bible naa na diha kompleto na tanan diha. Gihatag na sa Ginoo ang instruction pinaagi sa mga
alagad sa Ginoo, pinaagi sa mga ebanghelista, pinaagi sa mga magwawali, no, sa mga pastors, sa mga teachers, sa mga Sunday school teachers. Gihatag na mao na nang panahon nga mamati ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon, kay aron ta maluwas. Kay dili gusto ang Ginoo nga dili ta maluwas. Dili siya gusto, naluoy siya nato, gihigugma ta niya. Love kay ta sa ato ang Ginoo mga igsoon, oy. Bisan luyo ta sa atong pagkamakasasala, mo bitaw nga namukaw ang Ginoo karon. Gitayog niyang tibuok kalibutan, kay ang kalibutan karon nga mga tao sa kalibutan nagpatuyang sa mga sala, gapatuyang nag-enjoy sa mga sala. Mo bitaw na pabiyaan, pahinumsulan, kay karon na ang panahon nga maghari ang Dios. Na nata sa katapusan ka panahonan mga igsoon. Mata na, please, mata na mo, ang mahigmata na ta. Kaya ang Ginoo ra gyud makaluwas nato sa mga katalagman, ang Ginoo ray makaluwas nato isig katawo nato atong ginikanan o atong mga kaparentihan, atong mga higala, dili gid po na sila kaluwas ilang kaugalingon. Mag-iyahay na lang gyud ta ani og luwas sa atong mga sarili, sa atong pamilya, mag-iyahay. Pero walay tabang sa Ginoo, wala gyud ta, wala gyud tay mahimo. Pinakaluoy gyud kaayo ta, ang pinakaluoy nga tawo kanang walay Kristo sa kinabuhi. Ang pinaka pobre, pinaka makaluluoy nga tawo kanang walay Kristo, kanang wala kaila, kanang blind sa pulong sa Ginoo. Mo na karon mga igsuon, kay ang Ginoo nag-awhag na, nanawag na, gitay-og na niya, gipahinumduman na gyud ta sa Ginoo, og pinaagi sa iyang pulong nga giwali na sa mga alagad sa Ginoo, mamati ta. Pangitaa ang presensya sa Ginoo, duula ang naong sa Ginoo, duula siya, pangitaa siya pag-ampo igsoon para sa imong kaluwasan. Kaluyi ang inyong pamilya, kaluyi ang imong kaugalingon. Kay wala gyud tay mahimo kung wala ang gahom sa Ginoo nga magakupot nato. Gahom lang gyud sa Ginoo ang magpupot nato, maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa atong pagdawat ni Kristo, mauranay makaluwas, maluwas ta sa mga tanang katalagman, maluwas ta gikan sa kamot sa yawa mga igsoon. Kay naay impierno ug langit tinuod anay na sa mga igsoon, duha ra tay pilian, duha lang ang atong pilian, langit ug impierno. Muna mga igsoon, tuohi. Kung sa una di ka mo tuo, kung sa una bulakbol ka, arang ka naa na sa imong tanan klaseng sala, di ka mo tuog pulong sa Ginoo. Karuna ang panahon igsoon, sultian ta ka, karuna ang panahon nga tuohi ang pulong sa Ginoo. I-check ang imong kasing-kasing, i-check ang imong kaugalingon mga igsoon, kaluyi ang imong kaugalingon, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Kay aron kung bisan unsang dangatan, umaunsa man ang kahimtang sa atong kinabuhi, maluwas ta, secured na ta ang atong mga kalag diha sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Dawata si Kristo, siya lang ang atong paglaom mga igsoon. Wala nay lain, wala na tay paglaom ni aning kalibutan na naa na kang Kristo.